Sus, sakit ini na ko. Sugot na gyud ko. Ingor po siya si papalikor ba ko niya. Ni promise to siya nako. Nago na siya ihatag nako nga kuan. Usa ka to. Excited na gyud ko. Im na. Nyara. Gudong ko ni. Nalagay mo. Rasa tagay niya. Di may gahapon eh. Ilang ko na. Tapos buntot. Ngalap ko. Kuyo pagka namon nulo mi dito bay-bay gahapon. Ah, kapo ya. Stop, bayar tagot na. Apa tanay mo agi ba na? Dami na birahan gahapon eh. Sa. Taga wan. Tagilaya. Ya, ug mo agi na puron birahan sa dimo. Ah, basta magsipok ako, birahan yan. Sudan mo mura katong namuyo sa unang panday kung karang tao day. Di na de. Iban na de. Ulam di suden de. Para wala last tagay ni. Mo na. Ngita mamarik lang taran ay mga yuan na may mga giron. Awa na gyud. Lain maglami ihatag tuba na eh. At para pa. Ay, wala suden. Kung wa na. Naglami na. Ay, Lumog niya. may nagdungo. Aman. Oh, naa bito. Tanaw na ko ni baguhay na diri. Asa ka sa gikan? Ha? Da magiro. Di pa nagikan libang. Dating gawi, diskatingan da ron. Oo, Di na mo hatag ron. Ilham ron. Bunog na ron. Oo. Ako hatag nawer re. Wala tag na ron. Hoy, bay. Bay. Oy, abas kitikang turp. Pagdiin man ka, bro, baguhay ka diri. Ay, naro ko diadto dito boss. Na, kuan ba, nakoy bisita ko sa kung gan ba. Black horse pa nina. Ali, dudul diri. Sa boss. Ay, sige pitap nang. Tuyo dia boss. Nay bini one night oh. Otak awan ni sud, mo kakita na mo galaw na mo. Lain paglam Nani patakaran diri bay. Muagi ka bay. Nadyo tulpi. Oh. Bakit? Dul gamay. Gamay boss. Nami tulpi bay. Sama speech na. Speech na niya boss. Picture man la nami ilim non. Wala na. Wala na ya. Kuy, Patakaran naman ni tulpi diri. kabaw Wala pwede makalabang gidapita, hindi magbayad naman. Di ko kabaw na kay. Aw karon ka. Speech na. Dami na dia. Ngatan. Tingnan mo boss. Ini kan. Sa ato sa bisita ko. Orang kagalibang ko pinagdirsi man ka. Bisita ka ka. Kotang. Wala gi boss. Wala. Wala sa bed. Wala Wala ba nirahay ko dre. Sa yung plano na. Ako bay lahi ko bay. Ako insultohon bay. Boss. Tanang mo dre bay. Kaya katag. Di ko lawas ka. Bunog gini. Tabang. Usa man kadong. Ay gibono ko dato yung mga tambay. Kurma nimo. Bisita ko sa kung naibdan ito ba? Ilaro di kulata. Atang tanoy. Kuan na imong naon kay pwede na mo pagkabunog ka pa tabahan hati ka ay nagbalik ka to agi kay bisig maus baka bunog ay gila kay kanang imong bunog dalir na mawa inlamos na to na Muwa din ino nga bunog ni kayo. mawa na para makabawas ka ihatod di ka to akong suod nga amigo nga kamaos sa martial art para makabawas ka nawa na imong bunog nawa rin na mo Ginay. ang galing balaya mao nay balay sa akong suod nga amigo ko kung ingon nimo nga maayo kay mo tudlog mga self defense Okay ni. kini siya mo ni si panga si Inkutiti ni. Oh. Sa una man ipupar ni kuan pero karon piting bansaya mo judo nito hana. Tudloan ti ka pa tudloan ti ka. Sige na. Para makabalos ko atong Ayo. Oh, kisa na. Te, Ari ba nung sud mo? mauli gini siya te. Ang paglahan to gini natin tibugan ba tayo bisita mo ni ko diyan agi ano to mga standby nito bagi paglahan man. Mga ngi gid abun o gid ka. Wala wag ko kabalos. Duha sila kabukod. Di mo ko Gitabangan ka. Oh, di ko kamaumanguan. Nya unsa may ato di mo ron? Tabang ni ko niya kay kuan ni Magpatudlo kag martial art. Maong kuno ka kuno. Ah sige, giraw na kusang tangtangon ni ko giluha una ta magpudlok. Nang Nya karon. Kay pati maging punog nimo nya gusto ka kamo bawas. oh, Kini ako tambag nimo. Basta. Ako tambag nimo. Kining martial art. Kining self defense. Itawag ni self defense para ni sa pagalingon. Bago pasabot nga mutudlo ko ang pasabot mutudlo ko self defense para mo pinsiba ka manguna ka. Kamuno ka tapon dili depensa sim ko uligon. Susunod kung hilabtan ka, wa kay sa ana pa na mo gamiton. Pero ayaw gamitan sa dito paagi nga mamarigla na ka tungod kay nakamaon na ka. Okay. Ready na ka? Sige. Barog dong. Kining martial art dong. Naatay gitawag og mga kuan gitawag og warm up exercises. Kamo ba ka musap? Sige. Dere. Okay? Dere, tuban dere. Okay. Usap. Ilang usap? Ulang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Tama okay ka? Tama ka pusap. Ako ipakita ni mo ha. Di sa ka magsugod.
daghan ang klase sa push up, dili ra kay katong flat kundi doon na pa gitawag military push up. Kunya doon ay lain pag ako ipakita nimo ang push up. Tanaw ha, tanaw. Mo na siya ang lain klase sa push up. Okay, ready na ka? Okay. Suma. Okay. Balik. Straight. Okay, next. Ato ko nung tanawan mo kung nakakuha ba ka sa gitudlo nimo. Okay? Ako, mo pants mo, ikaw mo yung defense. Balik. Para papagayin mo kuha. Hold mo ang kamot. Yan, dayan twist. Balik. Kumpagin. Kupot. Grip. Hold. Dayan drop. Okay. Hold mo. Para mas. Ikaw na teknik ang gitudlo nimo. Breaking the bones yapon. Okay? Start! Ato balik-balikon. Okay. Buka agad. Karon, kapilan mo to. Tulong na boss, tulong. Okay na na boss. Oh. Ya, kuha mo. Sige, balik. Wala siya gitawag ha. Arm knocking. Sige, balik. Move! Wala ka na okay, kuha mo. Okay na. Nana kinakamuhan. In kaso, paniglahan ka gotro. Gamitan na. Pero ko'y dawa. Reminders lang. Ayaw, ipangabusaran yung muna tiguan. Kung nili ang pagtabang sa musika tao. Kung ikinahanglan. Pinaman diha nga. Dahil paniglahan nga may isa. Pwede na itong tabangan. Pero ang kasabot nga, makamawin ka sa martial art. Gamito na mo sa binuang. Dili. Kaya kung makibaw ko na, masuko ko. Gitudluan, te karong kamkaton para doon na kayo dipinsa sa gulingon. Okay, kuhanin mo. Sige. Okay, salamat kayo. Sige, sige, Pako na kinang nagbayad ang ako lang ha. Kining imuhang yung ampingan ng gitudlo. 2 hours later. Buntong lagi na ako balos ko sakit itong lawas na ko gibunog ko nila. Kamao na ko gipatudlo ko bantel mo. Uy, bay. Sura saron. Ito naman nanongod mga adlaw. Mga adlaw. Wala da, katugo da. Buka po, kami nang bugamay. Kung lipong kay ko gani. Wala man ni suling galunan ni lami ta kay inom. Baso ko bid aron. Ni ngagi po dito mabirahada. Baso ka to taon. Abi na baso eh. Tagali ron. Yan sa banta. Trabaho. Ibalik lagi nito hala. Buong meron buang ay. Ibalik na pod. Ay wala na tagam sa yang bunog. Aw sigud daan sa niron. Kung may kwarta ikatag bunog ya po ni. Eh on. Yari. Hoy. Ogan. Tahan po ni. Kasi di matag bunog buang. Saman, si tuyo nyo na ko. Sigundaan mo ta ay. Mabalik mo ka. Ah, na kurgi ko na musik pangutana. Mutagi, wala kami tawagan na sulo. Gargara ba? Patay kwarta, kung wala kay kwarta. Wala giti kwarta. Yang sa nagari ni mo dre. Amoy ate ito. Anong kailangan kong gawin upang malam